Tungod sa COVID pandemic, bakasi sa Dinagat Festival sa lungsod sa Cordova, ipaagi na lang sa virtual presentation. Si Luan Mirondina sa report. May mga banderitas na nga gidayan-dayan sa Senior San Roque Church, timaan sa pagpangandam sa kapistahan niini karong Domingo, Agosto 16. Aron mahatagan og kahigayunan ang mga deboto nga makapangamuyo ngadto kang Senior San Roque, buksan ang simbahan ngadto sa bisan dili mga taga Cordova apan limitahan ang gidaghanon sa mga tawo nga musud og gawas sa simbahan. Challenge kayo ni siya sa among akaron kay daghan man gyud mo arigod. Okay naman mo adto sila sa church pero dili na sila mo suroy-suroy pa sa lain pa. Matod ni Cordova Mayor Techi Sitoy Chu, sugdan ang kasaulugan sa usa ka high mass. Human sa misa, isunod dayon ang halad sayaw at ubangan sa simbahan. Apan aron masiguro nga mapatuman ang social distancing, 20 lang ka mga tawo ang musayaw, lakip na si Mayor Techi ug ang Kora Paroko. Sa tag sa usab ka barangay, muhalad sila og kaugalingong sayaw apan limitado lang usab sa tag 20 ka mga dancers ug walay tugutang audience. Huwag tango na usab ang paggamit og mga props. Hinuon ang mga tawo nga anaa sa ilang mga panimay, mamahimo gihapong makasaksi sa halad sayaw matag barangay. Pinaagi sa social media page sa ilang lungsod. Dili na kini contest sama sa nakalabayng mga tuig. Apan may mga barangay nga mapiling best in social distancing ug best in COVID-19 mitigating measures. Gipasabot sa mayor nga ang pagsayaw agi og paghalad ngadto sa ilang patron nga naila usab nga patron saint of illness. We are really asking for miracle. So mo ni siya ang amo siyang gihalaran. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.